Usa lang unta kapaagi sa paglingaw-lingaw ngadto sa katawhan ug paghatag og ginagmayng hinabang labi na kadtong tabangonon kayo nga tawo ang tumong sa 54 anyos nga content creator nga taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. For anang lingaw-lingaw sa life. Happy lang gyud ko nga murag napoy masikat sa media sir ba. Pero karon pa ko katagpo gyud ever since og bashers. Siya si Herl Ribasio, minyo sa usa ka Amerikanong sundao, ang wa magdahom nga makahatag di ay kinikaniya og kahasol ug kasamok sa hunahuna ang kinabuhing content creator. My message katong big content creator sa Pikas nga ningon, auntie, below the belt ka na, yung kano nasa taas at saka yung kabit mo nasa ubos, kailangan i-prove niya yon. Kasi pag hindi niya ma-prove, talagang tuloy na tuloy itong demanda ko sa iyo. Kasi sabi niya hindi siya maghingi ng sorry. Kasi galit daw siya yung comment ko na wag niyo na lang intindihin yung walang utang na loob kasi hindi naman natin maintindihan yung kasarian niya. Yun siya nagagalit. So wala akong minensyon doon bakit naapektuhan siya. Midangop sa Brigada Action Center aron magpatabang kay gisakitan nga gihimo-himuan og istorya nga nangabit. Nasakitan nga dala ka suko gyud sir kay nagkuan naman to nag-live to amo ang pinaka kuan sa sa kuan mo kaagapay group ang pinaka founder which is kanang amo lang gisuportahan pud siya kanang unsay yang express so ning comment po ko nga kanang sis, kanang walang utang na loob yung klase na tao na yan. Huwag mo na lang intindihin kasi hindi natin maintindihan yung kasarian niya. So, I don't know which is di na siya nasuko. Then, iyang screenshot ang akong comment which is iyang gipost sa iyang wall. And then, with my name, ingon siya nga, auntie, below the belt na ka. Ang imong bana, foreigner, naa sa taas, imong kabit naa sa ubos. So, mao na, murag lisod pa sa iloon. Dili man na siya tiaw-tiaw, that is a serious. Murag popular ba? Kining tanan gipaagi sa social media. Alang niya usa ka pagpakauaw ang gihimo sa usa ka content creator nga suki niya nga basher. Subay nini, nagplano si Xiao nga idemanda o ikiha niya ang maong content creator. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.